Maayong adlaw kaninyong tanan. Karong adlaw mag-isgot ta bahin sa Brigada Eskwela 2024. Ang adunay tema bayanihan para sa matatag na paaralan. Ang Brigada Eskwela usa ka dakong kalihukan diin nagtinabangay ang mga ginikanan, magtutudlo, mga estudyante ug mga voluntaryo aron mapaayo ang atong mga eskwelahan. Kini nagpakita sa atong kusog sa bayanihan o pagtinabangay. Ang Libertad National High School kita nagtinabangay sa pag-ayo sa mga classroom, paglimpyo sa palibot sa eskwelahan o pag-andam sa mga gamit sa pagtudlo. Ang Brigada Eskwela dili lang naghatag og limpyo ug nindot nga lugar para sa pagtuon, apan nagpakita usab nga importante kaayo ang pagtinabangay ug pag-amuma sa atong mga eskwelahan alang sa atong mga bata. Sa karong tuiga, ang Libertad National High School andam na para sa school year 2024 to 2025. Mapasalamaton kita sa atong school head nga si Ma'am Sharon St. sa iyang dedikasyon ug suporta sa pagpalambo sa atong eskwelahan. Daghang salamat usab sa atong mga magtutudlo sa ilang kadasig ug kakugi sa pagpanindot sa tagsa-tagsa ka classroom. Ang atong mga ginikanan dili nato malimtan. Salamat sa inyong suporta ug pagtinabangay sa mga aktibidad sa eskwelahan. Sa inyong tabang didto mismo sa eskwelahan ug sa atong mga estudyante, daghang salamat sa inyong dakong suporta ug tabang sa Brigada Eskwela. Dili nato malimtan ang pagpasalamat sa atong City Vice Mayor, Vice Mariachelo Martinez sa iyang pag-donate ug pagsuporta sa atong eskwelahan. Daghang salamat usab sa tanan nga mga donors ug stakeholders. Mapasalamaton kaayo ang Libertad National High School sa inyong mga donations. Ug sa tanan nga mga voluntaryo, daghang salamat sa inyong oras ug kusog nga gialay para mapalambo ang atong eskwelahan. Karong tuiga, ang tema nga bayanihan para sa matatag na paaralan. Nagdasig sa atong komunidad na magtinabangay para sa mas maayong kaugmaon sa atong mga kabataan. Pinaagi sa pagtinabangay, mahimo natong himuong lik-on ug andam ang atong mga eskwelahan para sa umaabot ng mga pagsulay. Magpadayon kita sa pagtinabangay ug pagpakabana sa atong mga eskwelahan. Himuon natong usa kapanig-ingnan ang Brigada Eskwela 2024 sa pagpalambo sa atong mga kabataan ug sa atong komunidad. Daghang salamat kaninyong tanan ug padayon ta sa pagtinabangay alang sa atong maunlad nga eskwelahan.